alarma guide kato mga dunay alarma guide kay mag-alarma nako ha. Oh, ana ra mga higala. Mag-alarma nako mga pinangga. Sige. Sa mga nanugat mao ni buotan mainampingon buotan. Buotan mainampingon buotan. Buotan mainampingon buotan. Buotan mainampingon buotan. Dayon mainampingon buotan mainampingon. Mainampingon buotan mainampingon. Mainampingon buotan mainampingon. Mao na dayon kini ha. Ayaw mo kumpiyansa ani. Guwapa kasaligan mahigugmaon. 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 Dayon kini nang luspad nanimaho ng luspad ng luspad nanimaho ng luspad ng luspad nanimaho ng luspad ng luspad nanimaho ng luspad. Dayon nanimaho ng luspad nanimaho nanimaho ng luspad nanimaho nanimaho ng luspad nanimaho. Dayon kini namugnaw ng humot unya namula. Namugnaw ng humot namula. Namugnaw ng humot namula. Namugnaw ng humot namula. Namugnaw ng humot namula. Mao na mga higala. Daghang salamat sa tanan nga mga naminaw karon sa radyo. Kato mga makapalit sa panimalay ni Ma'am Miriam Adan sa Ilihan Toledo Dunamo special mga pinangga. Amping mong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mayong gabi kanatong tanan. Bye-bye. God bless.